Ay, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa miyong alagad sa kanina, Jeffon Morales. And then, akong partner sa diri, si Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan? Pamati karon tibo ka Bisayan ug Mindanao. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan mo. Importante nga itong panalangin, pagampo, nga ito labaw makakagawon. Lord, thank you, Lord. Si mong yata ka na mong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Okay. Bueno, ang sulatan po karon itong hatagan o pagdagan o pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang siya nga badong. Kinikibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong singer si Badong. Kini pagkaluuran sa tao usahay, resulta gyud sa dili maayo. Labi na gamay kayong hinungdan, maluo dayon hangtod nga mudako na hinuon ang problema. Kini akong anak, gawas nga luuran, pilian pagyud kaayo. Hangtod nga may resulta na hinuos pinilian. Pero aron inyo yung masabtan ang tanan, no? Ingnon ko ano pagsugod ang tanan. One more chance. One more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Dear, it wasn't very long ago that you called an end to old romance. Huh? Now I find you came back crying here, begging me for one more chance, one more chance, one more chance, one more chance, to break my heart. Though you're growing now and growing in vain, for I'll never take you back again. I'm not a fool I was before. I don't want you anymore. I admit that I still think of you. Though you left me for somebody new. Now that he no longer cares for you, you beg me for one more chance, one more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Mutok! Bida tayo. Dirira ko tayo. Dirira ko skilin. Por bida, wag yung pagdubad ka mo kanta. Padool ka Imutingog tayo. Maulag yapon. Bida, gamay. Kayo glubad. Imutingog. Hello, mga. Ikaw mo way paglubad, way pag-usab. Kaya hangtod karon ultaw ka lang gyapon. Ay. Na edad nimo ay. Ito mula pa sa kalendaryo. Basig imo pa ng paabuton nga mula pa sa numeros bingo card. Grabe sa marka eh. Samot mo sa tagdi ka uyab ng style. Mao gani, unsa pa may gipaabot nimo? Panguyab na ron makaminyo na ka. Hey, gusto na ko makakita sa akong apo. Hangtod karon wadyo kay gidadi ning babae aron ipailan nimo nako nga imong uyab. Tay, paminar. Saman. Magminyo ko. Kunya, nagminyo na ko, makaanak ko sa akong asawa o kami duha, makaanak siya. So, nanakaya po. So, ang buti pa sa bot, kung nanakaya po, tiguang nakaanak, kahit na naman kaya po. Hello. Sugot ka nga matiguang. Hello, mutok. Mulusot na yun, ha? Na lang yun nga sobra na kayo kapilian. Ay, sus. Hoy,
madugay doon ko nang imo kapilian. At tuyo ka pa ingos pinilian. Sa akong taon ka tayo, bakalaka yung taon na natin, yung balaka mga kanan. Niguro lang ko nga, kung mapilian, kanang perfect nga wife, housewife. Perfect housewife si mo mata. Ayaw mo na, inindot kayo. Tayo, inindot ka ng pangasawon ka ng mga perfect housewife. The best view ka na. Maayo, miyot. Oh, Miyot. okay, sir? Kinsang ron ay, pabida. Murag, nagsangpit mas balaanon ko nga. Ay, humbra, ay. Muto ko niya, gimiyo. Wala ka magkaila tingo ka. Ha? Ayun na. Wala ka kaila? Basta mo ingon siya agbiyot, huwag ko kaila. Pero ingon siya mutok, kaila ko ara. Yun na. Murag kilig akong kasing-kasing nakadungog ko sa maong tingog da. Si Saling bitaw ron. Ang tendera sa may karinderiya ba ni Makoy? Oh, sali biro, oh my goodness. Ato dito. Ano yan lagi ka? Wakay duty ron sa tindahang ni Makoy? Duty man. Kunya niyam lagi ka? Daghan lagi ka kachat, ha? Bida sa mo. Sabaro kang ni Makoy, di ka ba ito dito? Nanangid man ko niya. Dawatan ni o. Daghan na kachat. Daghan bitaw kaayo. Wala. Ha? Ang imo ng paborito nga sudan, gihatdan ta ka kay mahurot niya na dito. Kusog na ba kayong halin, ana? Sorry, da. Ang imo ng paborito lagi, halang-halang. Bida, nga nung nagkuha pa man kaani, nga man naman taong pangaon taon. Pamahaw man to, para paniod to man ni. Sige na, kay mo balik na ko nga to sa karinderya. Ang unsa mo kayo, yung po pa rigyatod, may mo palit ko nga tugod. Ay, kusog lagi kayong halin, anak lagi. Mahot na niya ka. Sige ha, kay mo balik sa ko nga to. Saruya niya ko nga to mo to ka. Tay, Ang sanay mo to. so daan na tay. Uy, unig hato ni Saling, Oo ara? tay. Pagkaswerte ha, gunay mong hinampaka ka, hinatdan mo kang sudaan. Pero bida, huwag mo ko niya, ana, huwag ko magsugo, ana nga, patol. Mao gani nga swerte kaayo ka, kay pinangga kaayo ka. Ay, ganahan ng mga ana tayo, sobra sana. O say sobra. As kang hanggawa gini mo eh. Kanindo talang na gipakitaan kag kinaiyang ingon anak ni Saling. Bida, hindot ko taon. So, hindot na be. Lasa ni noon ko, ano, marag ui kayo. O sayo eh. As kang ugo ka gini mo matuko eh. Ang uban na, wa na, gipakaslanan ng babayhana kay tagsaon ra kayo ng mga babae nga maguna-una tao ni mo mahitungod si mong kaon. Bida. Tagsara oy. Tay. Concern. Concern, ha? Ngano hatan mo ko niya dire? Unsa man ko di ko kahimog kuhaan na dito silang tinahan, palit ko dito. Basta di ko ganahan yung nana tayo, ikay na na. Unya. Dili ka mukaon na ni. Ahot ba na? Matay kasabot bakos kinaiya sa kong anak. Lahi po ni siya. Siya pa'y atimanon, siya pa'y galmon. Dili nun sa ganahan. Hanggaw utok ng tawhana. Unya to. Day? Ni Aka, naghila ka, Day? Once na tanaw ni mo na ako no'y nagkatawa. Dili ba? Ngano naghila ka man? Si Mutok no'y Ngano mas butok? Ha? Nausa mga kong anak. gibahak na tawana. O sige bahak. Makigbuwag na ko no siya na ako. Usa? My goodness. Recorded by X Thunder Gaming. Paluoy ang taon ko ni Saling, oy. Buotan ba yung taning babayana? Pero ang buot din akong anak. Galain magtimplada sa mga babae. Asahin noon tong maayo kayong mugam niya, mayong mupangga niya, pili nun sa ganahan. Mas kaya pagkagutok. Unya to. Stoy, butok. Shh. Tay, Mag-istorya rin ko ta. Gani. Mag-istorya ta. ano naman tay? Sa istoryahan na to? Ha? Hmm? Istorya na bitaw to, sa din eh. Oo, di ay no. Sa istoryahan na to be. O sa ning hitabuha? Ha? Ibom ko nung gibuwagan si Saling. Kisa isulti ni mo na tay. Si Saling.
Nganong ibuwagan man nimo nga kabuutan na ng babayhana, manggihuna-hunaon, mapilanggaon. Ha? O sa may problema na, unsay imong problema niya nga imo mo siyang gibuwagan? Be, una ako na be. Nga nung buwagan mo ako siya nga, di pa man may uyab, ha? Wa pa akong uyab niya, tayo siya man gunoon ng uyab ni. Uy, ikaw ba? Ay pabadlong, uy. Nagtuo ko nga kay gwapo kayo no yanuhulan ni mo mga babae. Nagsalay ka nga dali ra ka makakita og laing babae. Uy, mutok. Hapit ka may mula pa sa kalendaryo, do. Basig nagtuo ka nga ang tao kung magkatiguang magkagwapo. Uhuri ko buwan na tayo. Unsa? Oh, may gwapo na unta ko. Kanahan mo na ni Uy, kahang gabi na ni mo. Ano? Ato saling ka. Pasabta to, istoryahi. Need to know tayo. No need na. Usay nunid. Ano need na tayo? Wataon ko mong uyab anak niya, oy. Siya rin gunoon na nga uyab na be. Di siya ang babae nga akong ipangita nga perfect housewife. Usay yan? Magkakitot god. Gisayangan dyan ko itong saling. Kaya para na ako, mayugod unta kung katupay maasawa sa kong anak. Pero kining kanahan kong anak, ang boto ko sa templada sa utok ka ni. Wag yun ko kasabot. Unya to. Pre, tinuod na nagbuwag na imong anak ko. Iyang uyab nga silbidoras kalendarya ni Makoy, pre. Ay, ambot, aneng tauhan na. Di man kuno sila uyab. Hanggaw gid. Pirmi siyang gihatdan og sudan. Wag yun yung una-una nga mabuhi siya na ng babihana. Libre na kong sudan. Hanggaw yung anak ha? Bantog na, pre. Nakita to na kong imunak nga lain na sa ikoyo, pre. O, mo ba? Sa ato pa nakakita ang ginayon ni siya og lain? Mingon-ingon ka na, pre. Kay lain na may kasikit-sikitan, pre. Oh, hakong bata. Kas kay mga babae na. Sa ikas, pre. Pilian kayong babae. Ako na sanggit ang bagan, di kipatoo. Ako'y gisayangan atong salingoy. Ngiga ko diyan ang bata. Saan, wapo masaguragod. Ambot, anang bata. Og di na maliwat. Ha, nga dili man tako ingon ni ana. Ay, basig sa salingan ang liluliwat, pre. Buot mong ipasabot pre nga. Anak ng bataas among salingan. Ay, dili, ay. Laruhan na pre ha. Na. Okay, tagay, pre. Kakidot, tagay. Eh, Smir. Nagabihan man ka. Yura. Insan ang imong kauban? Tay, ako ngayon si... Usa atay? Doon ata tay, doon ata. Oh. Oh? Doon ata tay. Oh. Day, akong tatay, Tatay Badong. Ay, may gabi inoy ko. Di. Badong, di ikaw. May gabi inoy ba dong? Ay, mayong gabi isab. Dali-dali suod mo. Dayon mo rin. Mutoks, dali ra. Dali ra ko. Usa man ni kita ni mong pabayahan na din sa ato. Gabi ipagtunta ko. Usa buti pa sabot ani ha. Ano di tay? Usa man mauna ni. Si mauna ni, ha? Oo, mauna ako nga saon. Usa. Oh, puyo mi tay, ha? Anilin siya puyo ni sa to. Usa ito Puyo na mi, tinuod na. magpuyo mo. Usa may ikapakaon ana ha. Usa mo ibuhi ana. Nadi kay trabaho. Ang dita. Ihahatis liluan. O nagdi ka kitag trabaho, ako na sa'yo magbuhay ninyo. Temporary lang sa tay. Usa? Inahak. Naapak kay pinaka-temporary buwan. Tay. Iuli na dito sila, iuli na. Tay, ayaw, bida sinuon ngita kagapo niya karon bida. Sabot yung puyo mi din sa ato, ha? Di ay. Ano siya puyo? Mao di ay sa ato pa. Kamurad ay nagsabot-sabot. Oh, wapil ka sabot ay. Hilom!
Nakalitan ko sa gibuhat sa akong anak nga nagdaog babae dito sa bahay. Unya to. Dong, okay na si tatay ni mo, Dong, nga ani ko nga puyo sa inyo. Ay, okay lagi na rin, bida. Nakbaliban ako. Bugtong kong anak. Nag-inusara ko. Gawas pa. Dugay na ngandoy makapo ko. Ay, siya dili ako makana ko. Yan apo. Mao pa, pero mura lagi, wa malipay si tatay ni mo. Pero tawa, nusulti mo ka na. Murag pirmi man kung nagkusmud ang naong ni tatay ni mo. Ay, normal na niya. Pero bida. Maugi na yung naong pero may namugot. Wag nakagwaas kamay pagod. Unsa? Nagpuwi na tayo sa laki mong anak o kanang iyang uya, pre. O taon, pre. Buto ko sa isa na ako sa kalibutan nga ako may gisilutag ingon ani. Nga naman day, pre. Napunaan naman akong buhi unon sa amo. Kaya wa matay trabaho ang akong anak. Unyang babae sad, wa say trabaho. Askang paita. Don, motor! Maligo ko, Don! Balikin sa gunito napkin, Ah, B, kanang with wings, Dong, ha? Sugod na. Tubag sa dayo ng ugo kong anak ron. Oh, yes, day. Palit ako. Wa na. Pagkakidor. Recorded by X Thunder Gaming. Awara katong saling, wag yun mahitabo nga nanugo niya. Masiya pa'y nanugo adto. Pero kana, day, yano lang sa sugo. Budool ko dito, direbe. Agwanta ka, pre. Imo mo ng anak, pre. Ay, mutok. Unsa man? Tay, Ha? Unsa naman? kasi naman, ha? Bakit ba? Tagay ito palit napkin niya tayo. So- Dugo ko. Usa? Mag-bankrupt man tayong kalaki ni mo mutuka ka? Kaya kaya di isa doon trabaho ka na. Kanusa ka man makakitag trabaho mo, Tok? Unya nagwa na mo dawat ni mo kitiguan ka na? Datay, dagan na storya. Ay, saba, good. Bida, tagay na tadi. Nagwas, si Donata. Ay, pagkakidot ba yan? Pre! Wa na'y pugong ang maong babae nga mangayo og unsay iyang kinahanglanon. Wa maguna-una nga wa pa'y trabaho ang iyang banabana. Hangtod nga may abot ang panahon. Nimal ka ba yan na kay Igat ka? Puli ka sa inyo! Salbahis ka. Wag ko magkinala ni mo, Puli! Unsa ron? Puli! Si Karate ka ron, ha? Puli ah! Pasailualan ko, Dong. Sa ilo ah! Wa- Inugay kita na! Nag-away na. Mauna ni. Kinahanglan mo enter na ko ani. Aron matapos na niya ako mga patantos. Di ba mo? Sa ilo ah! Hey. Ngano? Ngano mo magkasinabot, ha? O kundi na mo magkasinabot pagbuwag mo. Tay ba, Dong? Ayaw pagtatay na ko. Kay dili pa ko ni mo ugangan. Kay wa pa mo magkasal. Oh, Noy ba, Dong? Layason ko si mga anak, Noy. Mao ba? Oy, kahanggaw kung bata ka. Nganong karon pa mang palayason. Kani adto raon tato. Bungot, masagot ka, Noy? Why not? Oh, mauna na. Uplok kay kag utok. Naitarong itaw yung kag hiwi. Nan karon, unsa naman resulta ni mo tok, ha? Uplok yung kag dako. Tay! Pweh! Uy, ayaw ba yan? Pular kistanan. Sige, lapasik si tindahan. Igat kayo! Okay, uplok ka man. Ngay saling at tarong kaayo. At tudyo ka itong mamayhana nga nay. Make up ato. Murag yung kihaya. Sus! Pre, manong, pre. Asa mo to, pre? Asa mo to, pre? Ang imong anak, pre, asa? Dara ko na eh! Wala kakailan ako! Ikaw din dong. Abi na ko postin eh. Sa matawag ka eh! Bungot sa ito. Yun sa man ha? Oh, Sa problema na eh! nga naman, pre. Usa may problema, pre. Mga pre, ato amang at dito mangot ko police station kay gidiwa na ko tong pagumangko na ko nadakpan. Unya nakita ko dito si Donata, ang asawa bang motok. Asawa-sawa na to niya, pre. Kaya nga naman uta, pre.
Ay, dong ito. Prima dong, ginakop do nata dito kay doon na dahil sa kasong extortion. Og matot pa, do ko nun sila. Lalaki ang usa, kapuyo ko nun niya. Usa? Oy. Wida. Mauna. Dong, tago dong. Kaya basi ikaw mo itudlo ni Donata nga kauban niya sa pagpangilad. Tago dito, tago dong. Saan ko tago ko taon ko? Tago dito dong. Ayati na. Mauna na kung kingon mo mutok. Mauna ni. Sa tanto ni mong pili o babae na tumungkas pinilian, may resulta na. Muna kong problema ron kung unsaon na akong anak. Nga wala ba yung tao ni siya kalibutan nga maoba di ay nagbinuhatan at babayana. Nabalaka ko nga basig usaon niya kaadlaw ni anak, gidakop na ang akong anak. Usa na akong buhaton ani, palihog pang bagi ko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon, badong. Kaya ang sender na to karong adlaw, Gulyat. Si Sir Badong, Ate Pres. Badong. Oh, kani Sir Badong, Ate Pres na, si anak. Karon niyang anak, doon ay babaeng na ibog kayo, katong ginganlan og sa pangalan tong bayhana. Donata Donata. Dili, katong usaba, saling. Ay, saling. saling. Ang servidora. Buutan kaya saling Ate Pres niya, Niya. dadaan siyang sudan, tanan, pinangga yun kay siya, baka rugi, baliwara, scratch siya, kay UI, kuno kayo, di siya ganahan ka lang, ay, di siguro ganahan nga, itreat siyang marag bata, Ate Pres. May nana ba, karon nakauyab siya atong bagsi kayo, igaton kayo niya, may siguro kay tumudag ko, nauyab yun niya, nagtipon sila, pagtipon nila, sus kuya man day, kay daghan may itong kaso, extortion tong bayhana, Ate Pres. Wala Duha na pa extortion lang. ano mga panghingi-hingi og mga tuong tanan, ano nga, di. mao na, inutok ba, kanang kwarta nga da, pangila, Pangilad, inana, mao niyahang kaso, sus karon kay, nadakpan, pagdakpan, kuyawan iyang silingan nga basig mo itudlo kay, naam ko na yung katuyo nga, kauban niyang pangwarta, Ati Pres. Niya, kuyawan si Koan, si katong amigo niya, kita ti pangalan sa imong amigo. Okay, basin og Litoy! o basig si mutok o itudlo nga kaubang lalaki kay niana man kuno naasay kaubang lalaki sa ilang sindikato. Oh, sindikato. Oh. Yeah. Grabe kayo. Muna Mao na, problema kay basig siya mo itudlo kay siya may katapusan gikaipon-ipon ang tong babayhana. mao na antod karon Ati Pres, nabalaka taon si Sir Badong nga basig badakpan iyang anak. Ang dakop gyud ang iyang anak. O Sir Badong natay ipaambit na address sa Sirach 7. Okay? Sirach 7 versikulo 23. Mato pa diri Gulyat, kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudloi sila pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Ibuhat naman ni Sir Badong lan. No, iya magi matuto ang iyang anak midugahi lag oo. Bitaw. Unya kung padayuno nimo diri sa kuan lan, padayuno nimo diri sa Sirach 9 verse 6, ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa mga babaeng puta kay tingali unyag bawa kanimo ang tanan nimong katigayunan. Mao na ni nga kumpiyansa sakto na imong pagbadong noy badong ang imong anak badungal gina permit kay masugamak unya siya pananglitan ug mao ning ingon aneng yang nauyab day miyembro sa sindikato maapil ang imong anak hasta ikaw mahasol og apil kay simbakulan og madakpan ako ra mga hibaw-an lan kaning madakpan bitaw nga dili pa ma-forward dito sa dakong presuhan sa unahan. Ikaw ba di ko ni magpagkaon ng presuhan? Hamahaw pa ni Uto, ikaw mo may maghatod sa mga anak? Di ba? O pagkaon? Oo. Kaya Kaya may kaon diha libre. Mau lagi kung Basta na sa mga presinto ba? Tinuon oy. Oh, ikaw mo mahasol dito hatod. Kung idara na ka, unya ikaw pa'y mahasol sa imong anak, kaya kung may trabaho imong anak, ikaw pa'y mahasol dito, badlungag yun at siya, aron sa ingon, mahilikay sa mga ingon aning mga hitabo ingon ani, kay katulad yung bayhana, maro-maro man di ito. Ang ako na ba, dili lang gyud siya lakaw-lakaw adto, maadto siya sa policer, wag koy kalibutan na ng bayhana, sir. Ako nang kay ipon-ipon kay abi na kog tarong, nahigugma man ko ana, sir. Nya karon ana din na siya. Sultihan niya tinuod ang mga pulis para doon na sa depensa siya kog galingon, nga wa siya makapila
apela ng mga sindikato ng extorsyon. Kadang gingubitaw nila nga i-clear usang yan Oh, nga, i-clear mo ko, Andong. may pa, ano ba dong, sakto na kingo ni Gulyat, karon dayon, ato dito sa police station. Bisan tinugwa mo gimensyon sa babae, mas maayon na nga, managana mo daan. Oo. Mag-clear mo daan. Kasi bako dyan, kamoy mo pisang ilan, si Muto ko niya inong kauban niya sa sindikato. Tagam. Mauna Oh. ito siya ba nga kanang doon palitikog kuan wing sito doon nga nya kuan palitikog napkin anak porti daghana pangayoon ba kay mao di trabaho. Sige panghingi ng kwarta. Oo. Wala daan, Sir Badong, aron sa ingon ng imong anak, malikay. Limpyo yan. Malikay. Eksakto man naging mga minyoon ng imong anak, kay gusto ka makakitag apo, apan, ug ingon naman lang ni Ana, nga, maghatag og labad sa imong, may paywa. May pewa. Oo. Ang dakaroy Badong, ako'y mo ipon diha, di doon, paglabad imong, Salamat ng pinagad, ito naman doon. Kung ako ang pasultihon. Tata, are